Hello. Karong adlaw mo adto ko mag-mall ko karon. Hello, mga kahalano. Hinay lang kong tingog kay ay mga tao tapan ako karon. Karon mag-malling ko, ako ra isa. Nana ko ana, ako ra isa eh. Pero karong pano, karong adlaw nag-video ko kay naglibog ko ba. Namong goy nangutana nako na nag-PM nako sa ako ang page ba. Nga halano. Jenny, Jenny ang pangan, pero wala apelyido. Gaduha ko ngano ngano Jenny. Mao ni mama ni Pacquiao guro. Jenny siya. Wa may apelyido, Jenny naman. Wala, naglibog ko. Nya karon akong gi open, gi tanaw na ko sa imo. Pagtanaw na ko, ngutana siya nga, "Hello, good AM Paul." Jenny de, Jenny de ni. Sa mo to, ana siya nga, nala ko'y pangutana, babae ko, ana siya, babae ko na siya. Naglibog ko ba? Kay maibog ko no siya lalaki, maibog ko siya babae. Ang iya pangutana, ngano kuno ingani ko? Or unsa jud ko, babae ba ko or tomboy? Nya, ana siya, pwede mga ko sa mong advice or unsay may comment ana. Naglibog sad ko. Naglibog sad ko kay nakarelate ko niya. Darna! Nakarelate ko niya ba? Maibog ko babae, maibog ko laki. Darna! Darna! Ko, akong comment niya, "Hala no, pareha kita." Naglibog po ko, kay maibog po ko lalaki, maibog po ko babae. Darna! Darna! Sa kuha ng mama, kung nagtanaw ka karon ma. Naglibog na jud ko ma ba nga. Ambot ay ka. Ganiha okay ra man ang tanga. Ah, babae, babae gid ako na ebdan. Ano ako, babae, babae gid. Di, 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 ko maibog, laki, babae. Sukad na ay nitapad ako ganiha ma, na nitapad nako ma. Karon ay nitapad. Nya ana kung dughan ma oh. Pero kung ano ni murag kulbaan sa ba? Oh, balo nga, na nitapad ako sa gilid. Ana ko paglingin ako sa gilid ma, muraha jud kanang ko ano kanang mo intro bitaw sa kanang kanta ni Ed Sheeran karon mo. Karon karong intro ha, ma, mao gyud ma kana. I found a love for me. Darling, just dive right in. Mo to si Jenny. Ang ina Jane, pareha kita Jane, wa jud koy katubag na Jane kay karelate jud ko nimo. Duduha, maibog lalaki, maibog babae. Darna! Darna! Ma, kung nagtan-aw man gani ka karon ma. Ayo jud ingon nga di ko nimo dawat ma kay na kanabuhan na ba jud ko, magpadala na ba jud ko kanabuhan nimo. Di na jud ko padala nimo darang ton. Bahala jud ka diha. Kung di ko nimo dawaton. Ha? But bitaw ang tinuod no. Kung asa gani ka happy, hindi mababae ka, malaki ka, tumboy bayot. Kung happy ka diha, go lang. Ladlad. Ladlad umayo. Sayawin na kuan. Ako. Wala may problema unsa ka. Ang importante diya, wala lang kay gidaot-daot nga tao ba. Wala kay giapakan nga tao. Sa Tagalog pa, wala kang ginapakang tao. Mao man na siguro. Kanya, nalipay ba ka sa imong gibuhat? Nalipay ka, okay, padayon. Happy ka sa imong pagladlad. Oh, happy ka. Oh, okay na, go. Wala ba kay napasakit nga tao? Kinagyan na mo pagladlad nimo. Kung wala, oh, okay. Wala. Ma, kung magtan-aw gani ka karon ma, pa, nagtan-aw gani mo. Dawata, jud ko ninyo ha. Darna! Darna! Naglibog na jud ko. Kita mo ay, ma. Sa iluan jud ko ninyo kay ganahan jud ko ng mga kaniham ko nitapad ang laki nako ma. Dako ag diribukton ma, ay diri dughan ma, diri dughan ma diri. Kaanan ko. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at masa. Kinuha ba eh, ladda naman taon-taon eh. Na tinatago-tago ko ba? Ako ra bang ganahan? Ang ako ra ba yung ganahan mo no kanang mga moreno bitaw ma? Moreno, kanang moreno pamanit ba? Attractive kay nako ma. Ginoo ko. Karon gay na nako tapat ako ma. Tapat paglingi nako ma ba. Mao gyud puto kara ma. Ay katong kanta ni Ed Sheeran ma. Paglingi lagi nako. Ang kanta ni Ed Sheeran din ako naunaan. Bawa nawa. I found Ako yung pugnan ba? Pugnan gyud akong gibati nako ma kay Naanad mo nga bata pa lang ko, pero dako ko laki jud kay ko. Dako jud ko bukto na, bukto na ko, tinako ah. Lako ko lalaki jud kayo. Kadugay ko diri Japan ma, mura mag lubad man akong dughan. Oh, mag kuan mura mag hate na kana akong mga babae bagay. Na kung mga tinigom na hurot mga tinigom ko babae ano pero kingo ko ba nga mura pa paglaki ko no kay murag murag makakwarta pa ko unsa ba makatigom ko ko ana. Abi na ko kanang kuan ma dili ko mahibog kanang puti bitaw ma. Abi na ko kanang moreno lang ba. Moreno ra jud akong type ba mabi ko nga ana pero dili ra sayop lang may mahibog pa rin kong pution nga tao ma. Ryan bang jud kayo. Grabe jud kay kaana. Darna! Yee! Opa! Sige na, mao na na eh. Kaya murag, undang, ato na ko mga kalhan, no? Basta mao lang to akong tambag ninyo, tanan nga. Babae, lalaki, payo, tomboy. Ay mo pag, oo, ladlad mo. Ay, ay mo pag pugong-pugong na kagalingon, kung babae mo, aba, diha mo. Kung tomboy mo, eh, ladlad ninyo. Kung laki mo, okay, maayo. Kung babae mo, maayo, wala may bati. Ang bati lang kung makabuhat ang negative. Oo na. Muna, kamo kamo na nan-aw, labi na sa ma pa. Kamo na nan-aw mo di karon. Karon wala pa kay karag video pa man ko pero unya makita lang ninyo. Dawata yung tawag ko ninyo. Nga si Paul. Ang pang ang ang karon ma kay Paul man ako tawag. Tawag ko man jud ko niyong Paul sa una ma. Ay, guro, uli na ko diha ma, tawagan ako Paul ah. Ay, ay dili na ko Paul ma. Di na ko di na Paul ako mga Paula. Ay. Darna! Darna! Hi. Ginoo ko. Sige na eh. Ako ay isang model.